Oy, pre! Ay, pre! Musta, pre? Ay, okay ra gyapon, pre. Asa ka gikan, pre? Dito, pre, nagduhan ko sa kalubinhan ako ba, sa farm. Dako-dako na gyud ko usaban mo, pre ba? Ay, kagaya, pre, dako lagi ko usaban gani, pre. Dako-dako pud, pre. Ay, oh. Dako, pre, ay. Dako na pud gani, pre, yo. Pan, pre ba kanang gusto kong inom og tuba, pre ba, og kanang pan, pre. Gusto Oo. ko siyang ilimnon, pre. Ako gani, pre, kay namon pud gani ko og munggo lime. Gani. Kaso, pre, wala ko'y kwarta, pre. Ikaw, wala ko'y kwarta, pre. Wa lagi ikaw na ah. Wala pud gani ko'y kwarta. Okas na gani ko, pre, kay wa ko'y kapalit sa nina, bisag ukay ukay, wa ko'y kapalit. Mga bata, pre, nga mga kwartahan, pre, loaded ang mga inahan og amahan ni, pre ba. Ah, ako, pre. Pero Ah, oo, uy, unsa man, pre, si plano nimo? gagmay man pa ni manukol, pre, kuhaan tani kwarta, pre. Thank you kwarta hatag sa akong mama. Ako kay 11. Itagak. Wasin. 20. O dughun oy daghan na eh. Nya, unsa may plano mo, pre? Tanan dilin siya ana. Gagmay man ang amahan ana. Ay ra kay na tara. Nya, unsa man, tara. Ano mo na kay ko ba? Do kinsa man sila do. Ambot ang dagko ang tiyan apon isa. Murag tukog. Kinsa man sila? Mura mga adik. Hoy, mga kabataan eh. Abi na yung mga kwarta, abi na. Abi na. Abi na. Gagamay ato imong amahan, imo pong amahan. Gamay ato. Imo pong amahan murag tukog. Plan, hatag nyo, bunalan ta mo. Bina, bina. Dire, yung kwarta. Oh, oh, dire, dire, dire. Dire. Daw, sa mga bulsa ninyo. Daw. Wala. Ego na kani kuan. Pila na, pre? 2 4 6 7 8 9 10. Ihap pa daw, pre, di ko kabalo mo ihap. Do, do, do. 1, 2, 3. Ah, daghan na, pre. Daghan na? Oh, daghan na, daghan na. Oh, pamunggulay na nato ni, pre. Oh, sige. Asa man ta mag-posting ron? Dito to, oh. Munggulay ta dito. Ah, sige, wapo dito Oh, repita bay. dito. Ito kay bugnaw dito. Ah, tara na. Sabi sila oy. Adto ra man diri mo kwarta. Di, dili lang lagi man manarbaho. Kung taglawas. Mao jud. Tomorrow. Buang nga gahapon ni nakuha jud tag kwarta ba. Nagisin. Nasi lolo og sin ah. Oy mga mali awas ka. Mo diri, diri mo diri. Miss Maris ninyo ah. Oy naunsa na mo ni. Sa unsa mo diri? Gahapon lagi kay kuan may kwarta. Ah, mao ba? Asa naman sila ron? Ambot lang. Pre, Oy, pre. po ka asa ka gikan napo ka glubi. Napo to, sa farm na po na ako, pre. Nanguha na po kong glubi dito. Bang. Yan, sa may trada. Lagsik-lagsik man ko karon. Ikaw di ka lagsik. Dami pa kainom munggulay, pre. Sige, mangita taron dito, pre, bisin balik pa tong mga bata ba. Nga, pre, ang? Mga bata gapon yung barguhan nato kwarta bisin punuan pa dito silang amahan og mga Oh. kwarta. Hoy, speaking po mga batang ang imong game dilensyaan, pre. Puro pre, wa palibak. Tara, tanawa, tanawa. Oh, tanawa na naghan na sila, oh. Tara, tara. Tara, tara daw. Nanapod ni Nandrin siya ayon. Daghan na siguro nahitabo dahil basta ko na nawala ko. Ano maayon na lang ang trada ba. Nana po ni sila diri oh, mga kwarta. Hatag na lang nato pa, di ta katutag samok. Hoy! Tama. Abi na yung mga kwarta be. Nananapod mo ha. Abi na yung mga kwarta. Ha. Ugma gani, magtapok gyapon mo diri ha. Inarong orasa gyapon ha. Pre, tanawa daw ni ihapa daw, pre, kay di ko Wala kabalo pa. ko ihap, pre. Ihapa. Migamay man ni karon, pre. Dagan na, Katong una na tong kuan, pre, nga daghan man to. Sige, sige, pre, tara, pre, tara, pre. Sige, sige na na, pre. Pre, sige, pre, makapatag ka na ni pre, makapatag duha galon na ni pre. Sige, tara, tara. Ha? Sige lang, nagya po na yung adlaw ng mga inganang tao. Trabaho naman siya po na sila. Kumaanya po na sila. Daghan na jud dili maayon nahitabo sukad nga nawala ko diri. Sukad nawala na ko ning trabaho sa akong trabaho. Lisod na pud balikon para sa kuwa sa nahitabo sa ko niagi. Sa karon nga panahon, kailangan sa nako siguroon ang akong kaugalingon. Mao naman siguro niya sign may kailangan na dito ako mabalik sa buwang trabaho. Pero balik na dito ang akong kusog. Di ato, di na ako mutugot na ingani kaya po na mahitabo itong mga bata. Paabuta ko ninyo. Gusto ko din ninyo akong kalagot. Tomorrow. Pre! Pre, Tayo, pre. Kuyapan ko gabi sa pagkahubog, pre. Sige ako gani pre, nga grabe hubugan ako ato pre. Naana po unta tong mga bata aron, pre, kay murag nakulangan gyapon ko. Yan sa man pre. Mandilensya na punta. Ay, kana ganahan ako, madilin siya na. Tara, pangitawag itong mga bata. Tara, sinaro to dito hunahan. Hala! Wala na jud ayo yung ipamuhat. Puro mo dilinsa yung gibuhat sa mga bata. Wa! Lawas tawhan na ka? Kamuha, abusado na kayo sa mga bata. Lawas ha? Ano ba pre? Bunali pre! Bunali pre! Bunali pre! Bunali pre!